Panultihon Kapitulo 5. Pasidaan batok sa panapaw. Anak, matnguni og pamati ang akong kaalam ug kahibalo. Aron masayod ka ug saon pagkinabuhig matarong ug ang imong mga pulong magpaila nga ikaw maalam. Ang mga ngabil sa daotang babaye tanis sama sa dugos ug ang iyang mga halok hawot sama sa lana sa olibo. Paninikahuman sa tanan, ang ibilin lamang niya mao ang kapait sama sa panyawan ug ang kasakit sama sa samad sa espada. Dadon kaniya ngadto sa kalibutan sa mga patay ug ang dalan sa iyang gilatan mao ang dalan sa kamatayon. Dili siya magpabilin sa dalan kaingon sa kinabuhi kung dili intipas siya dili siya masayod niini. Busa pamati kanako mga anak ug ayaw gayud kalimti ang akong gisulti. Likay ni anang matanga sa babaye. Ayaw pagduol bisan sa pultahan sa iyang balay. Kung buhaton mo kini, mahiadto sa lain ang imong dungog ug mamatay ka nga batan-on pa sa mga kamot sa mga tawo nga walay kaluoy. Ang imong kinabuhi pahimuslan sa mga langyaw ug ang imong hinaguan mahiadto sa ubang tawo. Mag-agulo ka inikpinal na nimo ug ang imong kaunuran ug kusog hinahinayon pagkuha gikan kanimo ug muingon ka nganong wala man gayud ako mosabot, nganong wala man gayud ako padbadlo, wala ako mamati sa akong magtutudlo o magtagad kanila. Ug sa kalit na ulawan hinuon ako sa atubangan sa nagtigom nga katawhan. Ayaw panglimbong sa imong asawa ug siya lamang ang imong higugmaon. Kung aduna kay mga anak sa ubang babaye, dili sila makahatag kanimo kaayuhan. Kinahanglan nga ang imong mga anak tubo aron motabang kanimo ug dili ang mga langyaw. Busa, pagmalipayon uban sa imong asawa o pagmaya uban sa babaye nga imong kapikat. Matahom ug madanihon siya ingon sa lagsaw. Paglipay sa iyang kaanyag ug tuguti nga hupmon kaniya sa iyang gugma. Anak, nganong ihatag mo man ang imong gugma sa laing babaye? Nganong palabihon mo man ang katahom sa asawa sa laing tawo? Nakita sa Ginoo ang tanan mong gibuhat. Nagbantay siya kanimo bisan asa ka paingon. Ang mga sala sa taong dautan litag alang sa iyang kaugalingon ug maunay siyag kalaang sa iyang kaugalingong sala. Mamatay siya kay wala man siya pagpugong sa iyang kaugalingon. Ang iyang kabuang mauray magdala kaniya ngadto sa lugmanan.